atong ibalik sa lain pod nga sa laing report ni Karundang Bobby Brasiros. Nga matod pa 20 ka barangay sa Palimbang, Sultan Kudarat nakadawat og bag-ong sakyanan gikan sa probinsya. Karundang Bobby, ihandos mo. Ang serbisyo level sa komunidad ni misulod sa bagong yugto samtang labaw sa 20 ka kapamilya Pax Care Vehicle Units operasyon nga giton over nato sa nagkalaing barangay sa Palimbang, Sultan Kudarat niadtong 11/16/2026. Kini napakita sa ligon nga paningkamo sa probinsyal nga panagamahanan sa paghato og dali angay og makataong serbisyo alang sa katawhan. Ang ceremonials nga turnover na naisabay sa The Common Good usa ka Islamic conference ang gitambungan sa mga lider sa komunidad, mga lider religyoso ug lokal nga mga opisyal. Ang panagiusa sa duha ka kaliho ka pakita sa common nga miti sa kaluoy panagiusa ang pag-alagad ng mga prinsipyo nga paluyon sa kapamilya Pax Care Vehicle Program nga gipanguluhan ni Gobernador Dato Pax Ali S. Mangunda Dato. Ang inisyatiba na tumong sa pagpaligon sa kahandam sa mga barangay o pasiguro sa importansya serbisyo dili na sa dali na maabot sa katawhan. Itukod alang sa daghang gamit ang kapamilya Pax Care Vehicle magamit isip transportasyon sa mga emergensiya, medical suporta sa kalihukan sa barangay o katikal nga paggamit sa panahon sa kalamidad o relief operation. Ang forma ng pagdawat sa mga 20 kasakyanan sa 20 ka barangay kapitan nagsisimbolo dili lamang sa paghatag og mga kagamitan kundi usab sa pagsalig sa mga lokal nga lider sa usyo o epektibong paggamit nini alang sa kayuhan sa publiko. Alang sa mga barangay nga nakabenepisyo ang mga sakyanan nagtubag sa dugay ng panginahanglan sa mga hilit o lisod maabot nga komunidad ang transportasyon mo hinungdan sa kapaspason o epektibo sa pagtubag sa emerhensiya. Nagpasalamat ang mga opisyal sa barangay sa mga programa labi na dako kinig-tabang sa pagpalilibot sa kinabuhi at pagatiman sa mga mahuyang nga residente o paghatag o tukma nga serbisyo. Ang programa na pagkita sa paglato sa kalambuan ni Gobernador Mangunda Dato usa ka pamalakad nga naghatag dili sa eksklusibong pagtuo pinagi sa praktikal o nakabase sa komunidad nga solusyon. Pinagi sa direktang paghatag gamit sa mga barangay gitanggang mga lokal nga opisyal sa paglihok og paspas nga may kasaligan samtang gipaligon ang kooperasyon kalin sa probinsya o barangay sa pamalaon. Para sa Radyo Ronda Balita sa Southern Mindanao, ini si Bobby Brasiros Jr. reporting. Okay, daghang salamat Karundang Bobby Brasiros.